Tulo ka mga sundalo ang namatay samtang laing 13 ang nasamdan nunot sa nahitabong panagbangi sa mga kasundaluhan ug mga rebelde sa probinsya sa Kalinga sa rehiyon sa Cordillera Administrative Region. Maton ni Brigadier General Paul Atal nga nahitabo ang panagbangi niadtong Lunes diin ang mga rebelde migamit og mga landmines sa pagpang-atake batok sa gibana-banang 30 ka mga sundalo nga nagbiyahe ni adtong tungura sa usa ka lungsod sa Kalinga. Sigon ni Atal nga gipabusikal sa mga rebelde ang mga landmines ug dayon nakig sinukliay og pinusilay sa mga sundalo. Ning pagbalita, wala pa gipanganlan ang mga namatay ug nga mga sundalo ug ang mga naangol. Gihulagway ni Atal ang paggamit og mga landmines sa mga rebelde nga usa ka senyales sa pagkatalawan.